Good evening guys. Sinanay basing ni sa akong channel karon maghimo ko og face mask nga bag-o tela. Lami ka buhaton ang tela guys. Di man mawaning face mask nato karon kay ini pa man ta sa COVID nang naghimo pa gyapon ko og face mask. Niya guys ang himuon.
guys ang bagong tela nga hangbihin mo o face mask. Putol ra ni sa sayaw guys ha. Dumitig kung tela ni ibuhat face mask. Kaya mo fitting sa imong naon. Tungod sa COVID nga di mawa. Sige lang tagin mo face mask. Diba? Nindot kaayo, no? Thank you for watching guys and please subscribe Nanay Basing channel.